Nay, nakinomdom pa ka sa imong gi-compose nga kanta. Nakainom doon pa ko. Unsa may title adto? Ito. Pamay planning lagi. Sige, sige, paminawon ko no nato, be. Ang kalipay nga gibati karon ning adlaw sa atong tradisyon. Kalipay hilabihan nga di kayo kapuman sa atong nakatunan. Busa kitang mga inahan, kabataan dili ta pasagan. Matagan sa itong pagkaon, isda, prutas, ug utanon, aron ang lawas maligo. Busa tatay ug nanay, angay gayon kita magbantay. Magpanganak dili magkaganay, family plan